Lain ako eh. Paitan. Muyo tang away siya eh. Ari gitas kalibunan ani. Ato ko malibang sa may punuas mangga kay buaan ko ni ako ang tiyan grabe yung kubusong kasuotan ka munggay. Bay, apay bunga na bay. Oo oy. Bay. Bay ikaw kuha bay kay di ko kabot bay. Ay, mangayo kag bunga yan. Di ka kamo masaka. Saka diri. Lagi. Pariha taglawas ya di ka kasaka. Saka ko kasaka bay. Ni na ba? Pasay ko kasaka ba? Ni na ba? Ah, di ka pasaka. Taman. Saka. Di, manguha ta kay taga kay bunga diri. Ya. Taga kita ron diri aw. Nindot kitang buto. Bay, bay, bay. Ah, nay, nay tawag ka padung bay. Nay tawag padung? Naa. Asa man? Malibang siguro na. Ay ay. Gagi ay. Ginoo ang kuhanan eh. Bay, bay. Ha? Atong atong adlukon. Adlukon? Pagpa arong ingnon tang agtata. Iya yo marat. Atakihan niya na da si Bagong. Ah, di, di na. May nang may nang atakihan kay para makalibang. Sige, sige, sige. Adlukon na to. Ato, ato, ato. Sige. Karon ka. Unya na palit ka na palingkuron sa nato daan. Di. Hoy! Itso na! Bawal malibang dire! Yatira! Libang ha! Awa! Dagan! Adlok! Naan ba ko? Naadlok! Naadlok! Murag sa kag-agtagod. Kisa? Ah, diha, murag sa kag-aliwas ko. Naadlok! Ah, ay, pag, ay, pag siningoy, pareha na ba ta? Pareha taglawas! Sus, pagkamalasa ni pagka ari ah, uy. Wa may uhong ni. Ingon sila uhungan ko nun eh. Eh, na may tahong dagan. Naghubo-hubo mas purol. Timing kayo kay na ako sa bundok. Ako ning binuangan, tamo kong gamay. Duol na, duol na. Padung balikod. Uy! Asa ka? Kuya, what? Uy! Asa ka, uy! Oh, sab ka. Nay, sab ka. Nay, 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 agta atong puno. Dako kang tingog. Nalibang ko ba? Dako kang tingog mga agta. Dako. Di mo dito agta. Ha? Di mo to agta. Usa dito? Kawatan to sa mga mangga diha. Kawatan to? Oh. Unya katon di atong mundo na sa diwin ni tingog. Nya sa ka na. Ano man? Nalibang ra to dito sa may bundo dito. Ha? Nalibang. Nalibang ra dito? Oh. Nalibang ra to dito kay ganahan to siya kay bundo man. Animal man ka oy. Wa man ka magsulti na bubuan hinuon kog sige dagan-dagan. Mo kay klaro di ay. Ay, dagan to. Naon sa dagan. Ayun ako pa siya.